Sa ako ka probinsyano ning syudad nanimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon dili ko igsapayan pag di ay sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamon way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Kaya ko kanina nga gaana siya. Kaya nga no, duwag cellphone gamit. Kaya nga no, mga duwag mong gamit niya kay naglibog sa paggastos siya 1 million. Kaya nahulam ni mo. Pero ko tiyo, nagpadaas ka. Sayon, paminawa ni Sir Jack, isulti na lang na. Ayun, sulti. Ay, pagsekreto. Mao na to? Sulti. Muro di problema siya. Kasi masulti ni man Sir Jack. Tambagan na to sa usay mayo ng baton. Tabangin ko ninyo sa iyo ng baton na ni. Basi na lang tambagan na. Kanang sultian ka. Kana. Sitwasyon gud nimo mga ingin anak actually nani mo. Actually. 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 You know. Sulti na lang kay ano. Kasi check ito ikot na. Andam ko mutabang namo sa yon. Andam ko tabang namo tanan. Ha? Tando na kapong ka? Isulti lang Mura na mga siya. chupi, mong roon tando lang. Sumong roon. Hindi daw pasaba daw. Dili, pasama ni sulti na ka. Mao na makato. Ay, maayo na eh. Ganang ikaw. Gusto mo yung kabulakaw, kaya di ka gusto sa mo, kilaban mo mo. Sige. Nagati ka chance, pahuway na sa nato. Ay, Sir Jack, sinapay lang ikasadjis mo. Oh. Yan na lang. Ang taban. Para imasmasan ka ba? Uy! Para may imasmasan ka ba? Oh, para tambal. Sulti. Balik tubig. Para may imasmasan ka ba? Mao rin tambal ay, may tambal. Sige. Uy! Uy! Ay, sir, kaya bububig ito, sir. Malin tayo. Sino mo ito nang mukha ito, sir? Umiskis yung dito po tayo. Kamahilig isa to. Sir, ligo sa sir. Sir. Kumulang kayo. Okay na, sir. Ligo sa sir. Amo man ka na mo, sir. So yun. Isa mo ba dahil? Ikaw ba? Sulti lang sa tuwod. Hindi ka naman nakuhaon. Hindi naman nakuhaon. Hindi ka naman nakuha ng woman. Hindi naman nakuhaon. Sa ato pa, inanin eh. Sa ato pa, gihuwam ang kwarta ni mo. Aw, daram na yun. Kaya, oy. Gihuwam ni Kap ay durap. Yang ipahuwam sa siya. Hindi na nahulong ko niya. Ibuhom sa niyo. Pila may ipahuwam ni Kap ay durap mo? 1K niya. Pila may yata mo niya? 20K. Kaya pili babayan sa nimo. Por qué? Oh, gilipat ka. Scammer. Scam ka. Yan, sakto mo raw na, di ba? Oo. So, Jack, isa man siya. Ada mais dah. Ada kuan lang. Kan sabi kay may itong plano ani sir nga ato ni meetingan. Tong sao ni Sir Jagan para po natin mahimo ni Suryon ba? Oh, looy kayo. Looy ba kayo? Sir Tio yun. Ano ba? Ayan 5,000 mo 1,000. Saan mo utang na 4,000?
Kumaw ito skap idol rap eh. Muna di mo tubo. Mau bito lang, anak mo ko ng kura. Ha? Kura ba? Kura ba? Kura ko. Pura pura to. Kabante atong lawas nga. Kabantay ka to nga, sige, 5-6. Nangupong na to. Ikaw sa Nangupong tuyo, nga maayo. Isisuyo sa ganun nagpalipat pasag ka. Nga ikaw marunong mataka. Oo. Oy, ina na. Pastorya sa. Siya si Sir Jack. Oh, o sa may plano na to ni sir? Isang klase sulbat sir. Isulti rin siya sa punta para matabang nga ito isulyo sir. Ano sir? Nakatgal na lang ito. Sayang nung mo, mangilat niya, giilat niya, giingna ba siya kuha ako siya eh. Ya, ato ka kapadil na, daw ka Di magkakatrupil. Ikaw rin utangan na noon. Oo, pila din bilis yung kwarta rin niya day. Ini kwarta na, napakisig kami, mga may be. Wala na gani. Wala lagi, kumitsa, ako na sa gitna. Giskam sa ni Idol Rap. Oo. Baril ko. Napot baril ka. Kaya anak mo ito sa kura. Pakoy jamo Wayla hindi saligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Wayla hindi saligan gawas sa akong kagwapo Ay mayo eh. Humas termino anak. Ato na ikiyag plander. Yung ganda. Kura ko. Ina naman ako. Humas termino ni mo. Ikihari ka plander. Sige ba mo kaso sa uban? Lahi man. Sama mo. Kung sa muan, kung madakpad, planter man. Ha, planter. Oh, planter ba? Planter. Kung ka nang magdag asin nga ni. Planteran? Oh! Lahi sa din na day. Planter? Lamer? Oh, di na mo, sir. Sa tawagin mo, planter? Plander. Muna siya kaso. Basta. Mahuman na official ka na. Mahuman na sa termino. Ini ko na ang kaso na plander. Di ba ito mo na construct, plumber? Hindi na sila. Ano na imo ha. Wala siya na guys. Ay, kalagot. Wala, plumber. So, ikaw, kani, kung saan na mo ako? Ikaw ang tip-tip mo dyan natin mo eh. Patay yung lupong kung wala pa ko'y kwadre. Kanang microphone. Kasi, tambagi po di soyot ni mo eh. Para po, one, pangalan niya, limod mo ko eh. Johnny! Johnny. Madali lang mo yung bawa ka magkita. Ang tambagi! Mawitan na si YouTube katong Johnny. Yes, Papa. Mawitan na siya. Ang bagi, ikaw, saan matumbagi mo ni soyot? Johnny! Dali, bigat. Jaga, anak. Kasi matumbagi mo soyot? Bora na siya. Isa yung sulti ni mo. O siya yung sulti. Komplimado lang yapong ka. Ano ba siya? Para, ayun ka lokoy, ito pala kaya si Sir Jack. Tabangan ka, Sir Jack. Sige, sir. Di ka naman naman. Alay. Sige, sir. Tidogi, sir. Kung sa'yo mo ka istorya, sir. Sige, tidogi, sir. Sige, tidogi. Para makasabot, sir ba? Para makasabot. Naginuktok mo Sige, siya. istorya ni mo. Naginuktok mo ni siya. Kaya sir. Naginuktok mo na siya. Marag, mapanay siya ng bukol ba? O, kana. Isa pa ba yun? Sir Jack, kanang iyang... Ay, bala ka! Makuha na ito ni mo, karta na balik! Oo! Basta naharami! Oy, Ares. Dili ako nun dito. Labas siya. Top idol rap. Gali, maminaw yan to. Dali na, tuwa sa. Tuwa sa ito. Sige. Sulbat ka ba? Masulpat na lagi. Muna diya, ikaw mangingilad ka. Giilad ka ni Kap. Sayang na ni mo di masudok prisuan, oy! Uyuk ta. Ato ta prisuan. Muna diya kung nga ni mo dong. Ikaw, bata pa dyan ka sa pamoriti ko. Ano? Nakasikap ay dura! Di ba nila sumintuan? Baka sila di Chico. Hindi nga malambay ta. Tanado na to. Ayo! Jigo! Bye! Siguro sila dito. Ha? Wag guro sila diri. Ang lakaw siguro tingnan nila din. Mingaw man. Bye, Jigo! Bye! Wa lagi. Tawagan mo lang. Ha? Kaya tawagan ako. Cellphone ako. Uy! Kusit! Nag-charge! Balik ko na ko sa bahay, ha? Ako man itong gi-charge. Akong balik ko na cellphone. Nag-charge dito. Dini lang ka, ha? Di. Sabay. Balik og snack. Kay gutom. May kay ka. Sige lang. Ani lang ka din, watas Jigo. Kaya mo balik na ko, ha? Kaya kuha sa na akong cellphone. Unya!
para kung may umabot sa Jigo, imong ingnon nga mubalik ko. Ay palakta ha. Basta pag dags na ka. Ay lay ka balakta magdako. Saan gusto mo snack? Bisa dansa. Lamay saging dito. Ha? Saging. Chichirya lang. Ikaw nun, nagdaot kay kao, sigagaw si Chirya. Ay, lakaw ha, bantay, ay balaktas, Jigo, kaya balik ko. Kuha pa ko cellphone. Ay ninyo. Nalagi ka diri. Kaya naman ka, ate ka. Kuhaan na bito. Naguhat ko ni daddy, ninilakaw to. Namang gipabot silang kuhaan. Oh, Sila nagabot man Jigo. nagari ni Katriyo na ni Arabia din yung magkita. Abi ka sa masabot. Di ay. Unsa masabot? Abi na kung kapil ka. Ha? Ha? Abi na kung kapil ka. Sa sabot? Oh, sa mukuan sabot. Asa man ang nasabot? Umbot lang sa kay silang kuan Katriyo na magreriyang nakabaw. Ibaabot naman ko nila diri kaya naman sila din yung magkita. Isa, alis. Aligre. Tago. Kini. Ano man oy? Naligin. Ay, kuon. Nito. Nasitan ang lato. Tarong ha. Lagi. Ako ng ate. Di na dyan ni ate. True is true. Tarong dira ninyo oy. Dili ko na to. Wala pa lagi. Ako magkani. Asa? Tawag to. Asa naman to? Nata diri ganina. Asa? Ito ang dala ko ito. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Kaya naman kinuha mo ari diri. Bila ka ba? Oo. Di ba sa una dugay na kayo no? Oo, dugay. Abi man ako kada pagbalik ko diri ani na mo mamuyo. Ay dili ba mi duwa lang mi sa among igsuon? Amo ba? Sa to pa di ang inyong pag-ari karon ni bisita ra mo. Oh, bisita na mi sa among igsuon. Nambok naman ka eh. Kumusta? Imong anak? Oh, mabitan ni kuyog na kong baboy sa una. Katong gamay pa. Atong tambok. Kay kadong no, maragi hapon. Kay kuyog gyapon atod karon. Kuyog baboy gyapon. Kay jara dong ha. Itaw, ang ato abani ba nga. Oh, pininyo. Oh, nga naman nga naggunit na kamot. Unsa sa mo? Wala ay. Ha? Wala lagi. Ngano si kwan? Basta, naisibtan ako na mo dito. Nagtanong kasi mo saan? Baboy manok? Amot. Tao. Basin kidnapper. Masin san. Ngano man? Kanong kidnapin mo abot man ni? Kasi may porma. Ha? Kasi porma. Tao lagi. Basta tao. Sa ato pa kung atong kuanon kung usa tuyo niya ngano nagtan-aw ninyo. Di ba? Na, Usay mo good readiness atong lugar, among lugar ba? Kani atong lugar. Nani mga magsursuro din utak ila. Ha? Unsa man ato-atoon? isulti ta mo dayon aron ta tong pangutana. Oh, di karon na. Nisulti Na na ato sila. apaso na. Unsa man kanang Ato na to. Unsa man hilo mo mundo ha, samon? Di. Unsa? Itong tao nga nilabay di mga manto siya di. Katong karon pa lang? Oh. Na apaso na dira Kato. bisin na pa to Oh, dito. lagi. Katong may nang Na, aton. Di, ayaw na lang di. Ayaw na lang. Ano man, ano man? Basun di, nagdatog po sildi. Pasilon ka to. Mamatay ko. O gani, ayaw na lang. Pero atong lang atuon ba kay basin pa di ay. Nag-ayaw. Pinangga jud ko hadok si mayatap ko. Matay ka. Hay! Uy! Hay, Ash! Nagtuon, Ash! Nga, lagi ka Unsa man? diri. Oo, nagtuko na ka sa... Sige Bahay na na ko tiyo. paabot dito. Nanagan si diri kinaigtaw. Ha? Ay sa Ay, ato ninyo! pa di ay. Kakuyaw! Sa ilang jigo dito. Sa ilang paring jigo dito sa gikan katong tao. Murag si pamino ninyo si Jigo may tuyo ka ato. basin. Murag ito mo dakpi Scorpio. Ngana yan. Wala day tao nga to. Wala day sigang Dito me among gikuan lagi kay among giato si Jigo man. Yan di. Asa ay? Naputol gilok ko. Nya na. Aw. Oh. Mga to na lang ta. Ato na lang na nato. Ato lang ta paabot sa gawas. Sige, sige, ato lang. This time di. Sure na ka di. Nananay mo yung cellphone. Oh, nakuha na nako dala dala. Oh, ikaw no. Na-charge mo gani ganina ka. Dito na ang Jigo ganina. Kalimtan na Nakalimot ka kung lang tawagan. Nabilin mo sa balay. O nag-charge ko.
Unya. Wala na. Unsa na may ako nga ikasulti nga nagkuyog mo mong duharon. Ha? Unsa ka? Bay, kani. Kani ako ni anak. Nya kani siya mo ni yang uyab. Usoy uyab. Ikaw pa. Gagunit-gunit na magani mo ganina. Sana all. Tanawa di ba? Maupuchun Di ninyo. ba may uyab? Rapit na. Liwat. Ang liwat ka sa Pero basta ha kamo ha. Ang tao ganina inyo nakita unsa may porma gyud. Nga nagtan-aw sa bayan Jigo o kamoy mo ituyo ato. Ha? Unsa man? Paminaw nimo. Naon may dito niya nasikto na mo. Mo lagi usit paminaw nimo ba? Basig nagapuhan to nimo. Adi sad kay nganong bata pa ba ni akong anak. Di ba? Aw. Kadagan ba di naibog na ko? Dili ang ako ba karon di sa atong barangay Manggod. Nay dagang mga bagong takaila. Mo na yung problema karon. Na kinahanglan magpa national ID na gyud ta. Pinya magpa kanang gitawag na to og rapid test. Naa mo si Buyuyoy nagkuan man volunteer man siya og kanang nagpa-rapid. Ni palit siya unang Unsay costume. rapid test? Kanang unsa may rapid kanang nga nga. Oh, nga ka. Suka ka tubo. Oo. Swab? Mo di na. O sige. Ay, Ato na nga tayo lakwan. Tayo Jigo. Ato ta mag Ato lang ta. istorya dito kung say angay natong buhaton. Oh. Okay. Kani mga hindi mo ning anak ni kapitan. Oh, mo na diyan mo. Oy. Oy, kamo. Oy, kadit lang. Anak. Kamo. Ikuranan di ay. Huwat. Paglain sa mog inyo ha mga batanon ha. Kay kaning amo ang mga istoryahan, lahi sa ning among istoryahan dire. Lahi ig topic kamo. Sa to bangko. Oh, what is ikuranan di ay. Mura Sitting jud down ka. ba? Sitting down. Kadit mo ko ang bangko diyan mo. Thank you. Tara. Oh. Bangko. Oh, wow. Ay lain ang ilaha diha. Di ayuhan na inya. Pagsabak mo ha. Wa na mo socialista. O istoryahan ninyo diha. Wala Kay social kami distancing di. Siano, Okay, likod ni na. Luciano. Ako'y nakita ang gamay. Nara. Gitkuan mo gabay. Kana ako. Nani ni. Kanang Pera ako. Oy pag di mo magkiat diha. Unsa may diha lang mo. Oh, dala mi. Lain ang among istoryahan. Ikaw istorya ka. Mura ba yan mo nagpa-picture diha. Mag-istorya mo ka mo. Oh. Oy, ninyo. istoryaon? Diha lang ka. Yan ni gabay ka lang. Apil ka namin. Okay. Okay. Mag-picture taking lang ta. Kay ano? Tay. Sila naman sila kay istorya kita. Mag-picture tag ato. Atikat, mawang. Kisa mo. O hinaya, Ay, kusog kayo ng uy, uwan. Nila-ilasan mo. Paila-ila. Ang uyog di ay. Oh, nakalimot kay ko paila-ila sa mo. Nila-ilasan. Day. Ari, buwas di kamot ako eh. Dara, dali. Si Rabea, sa tingkat, si Ray. Ako. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pang K-pop din na to ang grupo na. Uy, bali man na, bali. Ako ba nga? Pero nga na. Siyempre, okay na. Yes. Dili mo, yun, bakasyon na sa mo. Dili, abi mo kung alin mo po yun. Waki. Waki. Wala gyud mo, yung bitaw ka. Masuot na pala. Uy, ka lang. Nito taga no kay daghan na kay tastanan. Oh, yana jud tingali. Nilundong ka. Mo tanan ta mo gidada sa una dili nga. Asa day inyo ha day? Lumnos. Lumnos. Oy, ninyo. Oh, si Leslie. Ikaw ha. Basta. Asa namang snack diri? Unya na ng snack. Pamaabot ng kwan. Grab. Ako di. Kwan. Oh, di ay. Luciano, Mm. daghan na nagkikit tastanan. Natural. Kini mga usahay kini atong kani sila mo ni mga silingan na mo sa una nga karon pa rin balik. Oh, diminyo sa lugar. Ito grab on. Unya na nang grab ko nakabayad. Oh. Mura bahalo ko sa tamtak lubi kay na. Iba mga Layoran natin, layoran. Okay na siya. May lamitan matagak. Muhog. Huwag no. Oh, Kap. Ano man, Kap? Sama ka, likay-likay man ka. Ay, huwag ko maglikay-likay ni mo ka ba eh. Kaklaro na naglikay-likay ka. Ha? Wala ka ba eh.
ako ka probinsyano ning syudad nanimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsudan lamang og hamon dili ko igsapayan pag di ay sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayong lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo sa akong kagwapo